Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagay karon? May kining sa kalalaki nga nagpuyo sa Konsolasyon, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, Dave. Mao ni babe. Nakabook na ko og room sa beach resort nga atong kastayan nig anniversary nato. Oh, may noon, babe. Kung may dalo na to, ana? Wala. Dool raman og mga karinderya ang maong resort, so pader nga ato ta mo kaon sa gawas aron dili kayo ta madakan sa sud. Nala, sige, babe. Hindi ka kuyog na mo? Ha? Asa mo mo? Naplano mo ko na itong mga barkada nga mag-outing sa anang pitsaha. Kanugo no nga, di ka makauban na mo. Mo ba? Aw, ipakansil na ito na akong mi. Ha? Oh, ayo eh. Nabuhok na hinoon to. Kon, ako'y pangutan no? Mas maayog ipa-cancel na lang yun nila. Total, kapila naman na sila magkuyog ba? Unya kini si Dave, tagsa na lang kayo muuban nato. Summer. Akong inos mi. Pero nabook na nga tong kastihan. Pero, babe, taksa na ba yung kay ko nga makauban nila. Sukad nga, nagkakita ta. Dave, I-revoke na lang na, please. mas unahon na nimong imong barkada kay nako. Saan tala sagog ko, mi? Okay, fine. Wadam sa ko'y mahimo kay bisan pag mamugos ko nimo. Maklaro mo sa nako sa imong naong nga mas pilion nimo sila kay nako. Maayo kay kami gid imong giubanan karon. Oh, lagi? Gimingaw na saan kog. Banuba ninyo, good? Dali na. Adto ta nila. Mga unsa tadan, human. Magtagay ta. Nga, bug na ito eh. Wala nga na yung tawag ha? Kita na lang ginahibilin din hi Dave. Natog naman sila. Oh, lagi. Saan, saan tiwason patan? Ato pa rin tiwason, ha? Sige. Tiwasan ka ni. Oh, Samer, hugid lamang ko ni mo din sa CR. Wa na makabantay na to. Ha? Tungod ka na nga tog na silang tanan. Sibot na pasabot. Tug kay na kay kung nakagusto ni mo, Dave. Pero wag yung ka makabantay, ana. Samer. Og dugay na sad kayo na yun akong gustong buhaton. Samer. Dave. Samer. Unsa? Nay naitago niyo? Atong gabiuna ni Samir? Oh, bay. Amawa! Kamera din yung gibantayan? Oh, bay. Bay. Unya, unsaon naman lang kung mahibaw si May? Di siya mahibaw, bay. Wala yung mahibaw kung dili kita ra. Bay, Dave.
Sige ka nalaga, uban-uban sa imong mga barkada. Mura na lang sa kag nalimot ka na kayo uyap. Oh, sorry, babe. Sige lang, mo bawi lang ko, promise. Oh, si Summer. Dito ko, nanom ka. Imo rin malagi na gitan o imong cellphone. Kinsa nang nanawag? Waran eh. Unya ka na nito bagon. Yaram siya na importante. Babe, pwede ba ato lang ka matuog sa bahay ka ron? Gimingaw ko ni mo ko. Oh, sige. Ay dinhitong imong amiga sa bahay kagabi eh. Dili man kuno kamo tubag tawagan. Usama? Kisa mang amiga ma? Ay si Summer God. Ha? Nagunsam siya din eh. Usam ko niyan tuyo. Ay ambot. Wa man disulti kong unsa pero ingon siya nga importante ko no. Pakikita ito ay kay murag nabalaka ra bagyud to. Ma. Maayo ka nakahuna-huna kag pagkikita nako karon. Usam ni tuyo ni mo na ako. Dave, mabdos ko. Usa. Gahapon lang sa gyud ko nasayod. Grabe manggug ko ka-delay. Maotong nagpiti ko. Og positive gyud nga mabdos ko. Summer. Unsa may buhaton nato? Summer, naibaw yung ka nga na ako'y uyab si May. Asa unsa buti mo ipasabot ha? Pasagdan ko nimo nga mo imo atubang aning tanan? Summer. Ayaw ba agad pag binuang, Dave? Kinahanglang tabangan ko nimo ani. Nalingaw sa katong gabi una. Busa problema ni natong duha. Summer. Bangas ka. Magsaon itaw na ninyo, eh. Naglibog si Kubay. Wa ko mahibaw kung sa'y buhaton ako. Saan naman akong mahibaw sa miya, ani? Bay, mahibaw mo gina siya. Di mo na ninyo matago hangtod-hangtod. Mao kung ako pa ikaw. Sultihin na siya sa tinuod. Bay. Unsa? May, sorry. Wala ko tuyo, ah. Hubog kay niya itong higayon, ah. Dave, nga nung nabuhat manini mo na ako. Asa man ko dapitan nagkuwang. May, Mahal kayo, tika, pero ano nakahimo ba ka na ako, ani? May, please, di lang ta magbuwag. Sorry, Dave. Mahal kayo, tika, pero dili na ko madawat imong pagpasakit din ako. May, Dave, thank you ha. Thank you nga kami ang imong gipili. Summer. Isaad na ako. Akong tugbangan ang pagmahal nga gihatag ni May nimo. Labuan pa nako. Summer.
Summer, ready na ko nga mga mahal sa itong anak. Karon na lang? Dili ko. Okay na ko. Mong mahimo ba ayaw na kong sabot ka? Summer, unsa ni? Oh, Dave? Ngano ni balik pa ka din sa bay? Unsay buti pasabot ko na dungog. Oh, bay, ako si Charles. Ako may tinuod nga mahal sa bata. Unsa? Dili. Namakak ka na ko, Summer. Dave, sorry. Sa ato pa plano gina ito ni mong tanan. Plano na ni mong daan aron kamiton ko. Ug tungod sa mong gibuhat, dagkabuwag mi ni May. Dave, mahal ka. Hayop ka. Hayop ka! Dave! Dave? Nag-unsa ka din sa amo? May, gusto lang kong makikstorya ni mo. May, pasalo ako. Mahal pagyapunta ka. Ug doon ako'y balita ni mo. Dili dahi ako ang tinuod na amahan sa anak ni Summer. Gigamit lang ko niya. Mao ba na ituyo ni mo maong nanhi ka? May, please, pagbalik ta. Dave, dili na pwede. Kaslunon ako. Og dili na sad mahitabo nga makigbalik pa ko nimo. Bisan pa man kung dili ko kaslunon. Og bisan pag dili ikaw ang tinuod nga amahan sa anak ni Summer, the fact remains na nagbinuang gihapon ka nako. May, Please. I hope maunin ang katapusang higayon nga magkita pa ta. Gusto kong magsumbong sa'yo kapag pagod na ako. Tama ba bang init na yakap mo ang hirap? grabe kayo nga akong pagmahay. Nagkapangutan ako sa akong kawalingon kung nganong kinahanglan pa nga mahitabo ang mga bati. Una ko makarealize nga mahal gaday na ako si May. Sa pagkakaroon, nasa gawa si May o gikasal na sad siya dito. O sa ka-foreigner ang iyang naminyuan. Sakit kayo tan-aon nga ang iyang kalipay karon, ako pong kasakitan. Dinilang kutob, dagang salamat, Arimen.